Pakiramdam ko, ng bata ako. We heard yung mga kapuso aron mas daghan pa makasinati og magical movie nga dalit sa GMA Public Affairs, gidugangan pa og laing mga sinihan nga mamahimong matanaw ang Metro Manila Film Festival nga Firefly. 29 na ka mga sinihan ang mapagawa sa Metro Manila, 11 sa Luzon, samtang 6 sa Visayas ug Mindanao. Nagsugod ang official showing sa tanang Metro Manila Film Festival entries niadtong December 25. Kay sagad sold out ang mga tickets sa ubang sinihan, gitinguha sa GMA Public Affairs karon nga daghan pa ang makatanaw sa Firefly. Where do you think you're taking my daughter? Sa nahibiling upat kagabi na lang sa romantic kapuso serye nga Love Before Sunrise, gumikan sa pagkaselosa ni Zarina ngadto kang Atom ug tungod sa di na sila magkasinaptanay, nagbuwag ang duruha. Sa pikas bahin, padayon gatiman ni Stella si Roald ug daw nahupas na ang iyang gugma ngadto kaniya. Karon nga nagkabuwag si Zarina ug Atom, aduna pa bay tsansa nga magkabalik sila Atom ug Stella. Kana ang dungan tang tutukan sa GMA Telebabad 8:50 PM pagkahuman sa Black Rider.